Hello mga karevelasyon. Mayong hapon sa tanan. Anisab kita sa atong Bible verse. Atong pagatunan ang kung asa ang lagikan ang tao. Aduna na may duha ka klase nga nagatuo kung asa gikan ang tao. Una, dinhi sa kalibutan usa ka scientifico nga si Charles Darwin, mga scientist, usa siya ka evolution nga diin siya nagatuo nga ang tao gikan sa unggoy. Ngani ilang gistadihan nga ang tao gikan daw ni chimpanzees, meaning usa ka unggoy o gorilla o aliwas, nga ang tao gikan ni atong 5 to 8 millions ago. Unya ilang kining gistadihan nga prueba nga ang atong DNA nagatukma-tukma sa unggoy o sa ato. Okay, ang ilang resulta nga pagtuon sa DNA around 98.8%. Wala mapipik. Mao na ang ilang gituhan nga kita gikan sa unggoy. Aron kamo malamdagan atong patubagon usab ang Biblia. Okay? Atong basahon ang Genesis 1:26 ngadto sa 27. Dayon dire. Og mingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato og magabuot sila sa mga isda sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og sa mga kahayupan og sa tibuok nga yuta og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. 27. Og gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babae iyang gibuhat sila. So ang nagbuhat ang Diyos. Tapos gibuhat kita, adunay tuyo og tumong nga kita gibuhat sa Diyos aron kita magamando sa mga mananap niini nga kalibutan. So mao ni ang atong ginagmay nga Bible verse. Mayong hapon mga karevelasyon o God bless.